Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgal lang ko ninyo sa pangan nga Johnny. Hingko na pangidaron. Single o sa kalumulupyo sa Bourbon, Cebu. Kining akong suliran matawag nga personal ra ni namong pamilya. Behavioral o psychological sa akong mga igsuon sa among inahan. Tuluming anak ni mama sa pagkadaga niya. Ako ang kamagwangan. Og naminyo siya usab og may upat sab sila ka anak siyang nabana o sa among stepfather. Medyo dako-dako na dyan pamilya ha kay pito na mamitanan nilang anak. Unya, mura nag-abot mi nga laylahi mig batasan ba. Aron niyo yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kuman na. Limpi na ning motor ni Uncle Ramil. Gamito na ko ni Ronda. Aw, wala problema. Kilimpyo naman eh. Ay, isunod to na akong gisugo ni Mama Bi. Kuya Johnny. Oh, oy. Kuya, badlungan ka to si Crystal. Oh, di pa to sultihan ay. Oh, nga na nasad mo nga. Nasaba na nasad mo. Natuog na ba si Mama? Makamatay na to na. Kasabaan dyan mo. Ay, iyang turn na rin nagpangugas sa plato. Diyan manghugas. Sige lang cellphone. Masuko na sad na sa mama. Inigmata ron. Ngawa pa kahugas yung mga plato. Daghan man sabgot kong tunanon ko. Imo man kang gingnan. Nya, sipatan ako sa mata. Ay, gahi-gahi yun ig-uos kristal da. Saway na ko kadto. Uno nga sa ng cellphone mo talbi. Unahas itong hugason nga plato be. Ina, kasabaan mo nga maad to. Nganong ako may inyong sugoon, oy? Oh, tal. Ay, lakunog singka dayon. Kalagot man mo. Ako lang pirmin ninyong paugasos plato. Si Ate Casey di ay. Daghan pagtunanan si tikisi ninyo. Og imo man kunurong turno hugas plato. Ah! Mga iya-iyahon yun magtrabaho. Kamu man ang taydag ko. Pinong ako may inyo yung mabunutan pirmin ng hugasos plato. Kadaga na to din eh. Ako yun. Ha? Lagi na lang. Ako. Kay imo lagi kunurong turno hugas sa plato. Ubahin mo ba? Hinayan lang ko ng tingog di mo. Anong kinahanglan mo singka katal? Ay pagbuot! Kay ako maning tingog! Kristal! Wala ko kayo na ng tinubagan mo, ha? Nagkabalita ka na yun! Kay mama mo lang magkita din na ngayon sa goon! Ako na lang pirme! Ako na lang yung pirme! Ako! Saba niya kasasa din he. Natog ta, saba kay mo. Nay! Ni Kuya Johnny, may! Ako lang pirme sa goon ng gugas sa plato! Pagkahugas yung mga plato? Nakamanta naman lang ko. Kay sila si Kuya Johnny o si Ate Casey, may!
mo ko nadagdaog, ma. Gitadluan ko lang ng ako mga manghod og trabaho. O kusab-asab, turno ni Kristal ang pagpanghugas ron. Nagkasabot man silang kisi nga turno-turno silang hugas og plato, ma. Nya, nagsige na magsilipon si Kristal nga iya mang turno ron. Ka mga iya-iyahon, baya ninyong trabaho, oy. Wa mo mauwaw dyan, eh. Nga kamo man untay mga dagko na. Kamoy angin magdaning yung mga manghod. Mumaninoy daog-daogon ninyong sugo. Wa, manggod, ma. Gitriyan ko man ugod unta ning ako mga manghod og trabaho. Gidisiplina na akong trabaho, maong... Wa, nagkahatag yung pagtugot nga mo disiplina sa imong mga manghod. Ilabi na sa mga anak na mong Eric. Pagbato no kaikog, ha? Kaya ang ilang amahan mo ay nagbuhi na to. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. nabalaka ko sa mga batasan sa akong mga manghod nga anak ni mama sa lain o sa iyang labana. Perti mga tapulana. Maglisod tag sugo og disiplina. Kilabana madayon lang mama og sa akong stepfather ug kami ilang mga maguwang nga mga anak sa pagkadaga ni mama, kami nanuy daog kayo nila. Si kasingkaan nami og buhat-buhatan mig istorya ngadto lang mama aron nga kami ang makasab-an. Ug syempre, nag-uol ko silang ipakitang batasan og kinaiya kay mga igsuon ko sabgyud sila. Nagunahuna sad ko kung unsa sila kung mga dagko na nga mangingon ana na sila. Unya, Mao na nakaapan nilang mama. Bisan sayop ang mga igsuon ta sa inahan. Apan ila na yung labanan. Ang saon kapag katunan ng mga bata. kasapan kang mama? Oo. Tungod lang sa mga plato nga wa mahugas ang kristal. Unsa? Timan ikuya. Mga dagko na mga manghod na to nga way makamaw ang mga trabaho. Luoy kay na silang mga dagko na. Ayaw na lang pagtingog kisi, oy. Trabaho na lang. Kay bisan, maayo pa ang tumong nato sa atong mga manghod. Sa pag-train ta nila nga mapareha sila nato. Apa anong saon naman? Kita naman na yung may himong dautan. Maong, ayaw na lang pagtingog. Kuya? Naluto na nako ang panihapon sa mga manghod. Kisi! Tabangi ko direk andam sa lamisa, be. Aron makaon na nga itong mga manghod. Sige na! Kuya? Naunsa naman ni, uy? Kita naman lang perming magtrabaho din hisabay. Di man manabang ng atong mga manghod. Ay, sige na lang, Kisi, uy. Di pa na ikadaot ni mo. Di makuha ang timbang ni mo, anak. Kuya? Ay mauman bitaw ng manggara ng atong mga manghod. Hilom na lang lagi. Di mo oras maghihapon. Kita rabayay kang kasabaan. Ya! Kaya dyan eh! Oh. Naginan ng tubig, kay magkapis pa pa. Ha? Uy, kita ka sa akong kitrabaho, Lester? Nagkapulik na may sa ate Kisi ni mo ug andam sa tuman ni hapon. Tong ikaw na init itong tubig, be. Ano ko man? Tukad ka pa, pa! Nga huwag kami sigura! Pa! Pa! Kaya dyan eh! Di siya bitong tubig! Pa! Sus! Di palang manghod ay na. Ako nalang init og tubig. Init ko man ako ani, kuya. Gare! Ikaw gurong may itong tubig na dyan eh. Kuan kol. Ngiga gulit yun. Pag-init ang tubig halang sa kong kape, daghan ang bagulbol. Usa na ka kung ako'y magbagulbol tungkol sa kadagat sa kong gipakaon inibaya. Angkol. Kami mga anak ni mama sa pagkadaga, wa man may problema. Magkasinabot man mi. Pero ang mga anak ni mama siyang nabana, halos ang silang upatanan, lain-lain ang pagtagad namo. Pero may manugo namo nga di gani ka pamalihog. Halos ising ka. Murag dili sila ka mao mo respeto namo nga kami manunta ang mas maguwang nila. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa man ning nahitabo sa ako mga manghod? Nalain man sila pagtagad namo nga mga anak ni mama sa pagkadaga. Pero may man nilang singkahan. Tungod ba ni kay managlahi may gamahan? Ikaduhang pangutana. Parehas man unta ming pito nga gipadako og giatiman sa usalang kainahan. Apan nga lahi man may batasan. Sila di man mahadlok maning kanamo. Sa dugo ka ni kay lahi sila og amahan namo.
Ikatulong pangutana. Ang among stepfather sabgod ug ang among inahan, pirmi maglaban-laban sa among mga manghod. Unsay sumbong nila, labanan dayon nila bisan wa magsusi unsay tinuod. Mao sa gani hinungdan? Ikaw-upat og katapusan. Para sa nako, kuwang sa disiplina ng ako mga manghod. Nasobraan sa pangga. O spoiled sa sobrang paggamit sa gadgets. Tinuod ba sab na makadaot sa utok ng mga games karon sa internet? Palihog, tabangik ang bagi ko. Kini, ang akong suliran, Johnny. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw. Ano yan nasa bako, si Dr. Rene Obra. Makikauban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological o drug related nga mga problema. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rekanamo, pwede kayong padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page. So driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Minya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema, of course, si Atty. Eileen Bathan ang mo tambag niya na. Ang ato mong kulo ang pagtulunan karong adlaw is that do not find the happy life, you make it. Do not find it, you make it. No? Kaya bisan pa magtagilid, ngitag pumagi, mapasitibo na ang inunta sitwasyon. So, punto unsa ba ning problema ni Johnny punto medical ug behavioral ang problema ni Johnny. Ako lang ni paningkamutan diyan nga matubag na ko diyan mga problema na. So taga Bourbon, Cebu. Sa Petailan to das Bourbon. Daghang ko kailan na napita sa Bugo, Bourbon, North, Marang Bourbon, no? Na sa Sugod. Unang pangutana, unsa maning nahitabo sa akong mga manghod nga mga lain man ni sila og pagtagad namo ng mga anak ni mama sa pagkadalaga. Permi man may nilang singkahan. Tungod ba ni kay managlain mi og amahan? Daghan man siyang mga managlain og amahan og maayo ra man harmonious ra man ang relationship, no? Gina si personality good tingali sa imong mga half brothers and sisters ngano nga manana ang ilang pagtagad ninyo, no? So daghan dako ninyong pamilya, no? Pat sa primero tulo sa ikaduha, the same mother, no? Naagi ni mga behavioral problem tingali po ninyo mga manghod half brothers and sisters, no? Kinahanglan ni sila makita og matambagan og mga experts, no? Like psychologists, no? Guidance psychologists. Di sa ingon ana, dili makatarunganon nga pirmi lang kang singkahan sa guway yung hinungdan. Ikaduhang pangutana, parehas man unta mi ang pito nga gipadako og giatiman sa among inahan. Apan nganong lahi man ang batasan nila. Sila di man mahadlok maningka namo sa dugo kaha ni naagay mga tao ngayon ana, no? Na mga tao nga ang upbringing maybe o naabay sibling rivalry, may upbringing pud nga medyo lax on part of the parents. Sabi na kung every time nga maningka sila, dili lang pud magpakabana ang imong parents o labanan sila, namugara na hinoon. So we have to call the attention sa mga parents ni Johnny na taga Bourbon, Cebu nga please call the attention sa iyang mga igsoon half siblings nga dili sa magpalabi sad og inunta pagpataas sa ilang kaugalingon kay pareha ra ba mo standing ng dapita sa inyong pamilya. Although lahi mo og inunta amahan pero pareha mo ginahan kamong pito, no? So ita magkuan lang yun sabtanay, no? Ikatulong pangutana, ang among stepfather sabgod ang among ug ang among inahan perming maglaban-laban sa among mga manghod. Unsa sumbong nila labanan dayon. So tinuod ba kaha ning maoy hinungdan? Posible mo na mo labanan bisag sayop, mo na mo gara na sila, no? So ngadto sa mga parents, kinahanglan fair ang atong pagtratar sa tanan ng mga bata. Di kay naatay favoritism, no? Kung kinsa to na sayop, then you call the attention. Not all the time nga mo siyang bulanlan o sa kasab-an o sa maniha, but just reprimand, call the attention. Pero naamay tag general rule gingon na you reprimand in private, you praise in public. So kung mo reprimand mo o mga saba mo kung as much as possible kanang dili magkabati ang inyong mga silingan kay maulaw man sad ni labi nag mga dalaga o lamtong na ang magulitaw ng mga panuigon. Pero kung imo silang daygon kay nindot lang gibuhat, imong isangyaw sa tibok kalibutan nga nindot imong gibuhat. Pero kung imo siyang kasabaan, mo i-call ang attention to correct his attention, you have to do it in private. Mo na
general rule ha. Reprimand in private, you praise in public. Okay? Sunod nga pangutana. Para sab nako uwang sa disiplina ang akong mga manghod. Mao gyud, no? Nasubra sa pagpangga o gispoiled sa sobrang paggamit sa gadgets. Tinuod ba ang makadaot sa utok, mga games karon sa internet? Yeah. Natay gitawag og habituation or addiction, internet addiction, no? Mao lagi to katong mga gagmay mga bata, just a guideline nga to sa mga parents, those who are below 2 years old, no gadget na siya. As they grow older, natay hatag ng mga pipila ka minutes or hours, pero not all the time yun tolerate lang nato nga mo gamit ang mga gadgets kay dili siya maayo, dili gid siya maayo. So wala na say social interaction, wala na banding, Kung ang tanang membro sa pamilya na cellphone o na laptop, pagabot sa balay di na magistorya. Kanya-kanya na lang tuslok ang ilang mga gadget, no? So wala na interaction. So di na kayo bandid ng mga membro sa pamilya kay ulos man na ay mga cellphone, ay mga laptop. So dili maayo nga all the time na lang kita nag-laptop. Kinang naatay face-to-face ng interaction. So members in the family need to have banding para nga happy ang relationship among the members. O kinalan nga sa mga parents fair ang pagtratar sa mga members pamilya, dili kay na pinalabi. Bisag na sayop, tabon-tabunan lang kay pinangga lagi, adi na mao. Kung sayop gyud. Okay? So ako mga saba pero mao na siya ang tinuod buhato na to para nga padayon nga harmonious ang mga kalihukan sa mga kanya-kanya natong mga panimalay. So inaot na sa kay nagkutlong pagtulungan karong adlaw, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo mi Atty. Bathan sa makano na yung pagpaminaw sa among mga programa sa Ramen. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Ramen, dagang salamat o maayong adlaw.